Mga empleyado nag-picket rally gawa sa usa ka opisina sa Manpower Agency diha sa Mandaue City. Gisupak nila ang pagpanaktak sa mga empleyado sa kumpaniyang ilang giserbisyuhan. Samtang matod sa kumpanya tungod kuno kini sa pagbalhin og lugar sa ilang operasyon. Ani ang report. Sa opisina sa Manpower Service Contractor sa may barangay Subang Dako, Mandaue, nagtapok ug nagprotestag ang mga empleyado. Gisupak nila ang matud pa pagpanaktak og trabahante sa ilang na-assignan nga kumpanya. Ang gitrabahoang food company sa may barangay Magikay mubalhin na og operasyon sa barangay Katarman, Liloan. Subay niini ang pagpahunong sa serbisyo sa moabot 30 ka empleyado tungod sa redundancy. Butang nga gisupak nila kay nang hiring mangkuno. So mo na mo nalip ka nung gitangtang mi nga mas kuan ba mas advantage sa mi kay kamao na mi da sa trabaho. So ang mga bago nga mas taas pa og kutay sa pag-training, no? So mo na mo nabalakhan kay nganong wala mi nadala, ya nag-hiring sila. Gipatawag sila sa ilang agency aron istoryahan ang uban gipang tunulan sa cheque. Naam ko sa itong among memorandum nga edin nga dili i-remove ang mga trabante or reassign or redeploy. Karon nahimutang man na og siya redeploy. Kay meron trabaho naman nahaman sa sudlon. Human sa meeting na hinayon gyud kuno ang pagpanaktak. Sagad mga union officers ug members butang nga gihulagway nila nga union busting. Apan ang kadaghanan makapadayon ra sa pagpanarbaho. Gisuwayan namo pagkuha sa habig sa tagduma sa Manpower Contractor apan walay miatubang kanamo. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.